Tinuod sa marriage mga kaigsunan. Kanya, abot namo dito, ang primerong gihaon jud nga sudan mga kaigsunan baboy man jud nga humba. Wa mo koy mahimo kay mura man ka sudan. O niya sigit-sigitan mo na mayo kay pakanon jud ka. Nya kuno magkakratahon ka dili mo kaon. Nya di ko mahimo mga kaigsunan. Ba nakaloto dito mo baboy. Ane. Kaon na mo baboy mga kaigsunan sa usap. Mo ko katilaw og lami ato, mo siguro ko katilaw lami kay wala mo ginamnam. Kung kapiyong-piyong ko siguro wala mo ginamnam siguro kay ko lami gidya. Wala mo usap. Gitulo na ko dito kay ko ka baboy ro. Kesukat wala ko kabalo kung nahukaran ko sa karinderya sa baboy na ako nakaon. Sa tanawis dante pa ko pero paminaw na ko dito ko baboy first time ito. Kanya dito na sa training na wala sa ulo sa bado mga kaigsunan. Sabado. Sabado mga kaigsunan. Exercise. Dagan, ligid-ligid. Dito, niya, napakoy kauban nitong iyang papa Inler. Niya, kaligid-ligid may mga kaigsunan. Ngayon sila ko, happy Sabbath, brother. Kaya sabado ba to? Yun siya nga. Pizza, brother. Adventist na ka, Adventist na po, taga-Palawan siya. Iyang papa Inler, sa iyo, sugot akong papa. Naging nagsundalo ko, ako, nagsundalo naman ko, kay Pan. Lagi paginabuhi. So, nagigil-ligid niya, ano ko pahulay, masing-masing mayo, exercise mayo, ingon siya sa tuwa nga, ipangbunalan ni, nagigil-ligid, ipangpuspusan ni, ingon siya sa tuwa. Ingon nila, nakandito kalimot sa imote, sa happy Sabbath, brother. Ligaw kayo mga kaigsunan. Why simba-simba sa kuan? Dito sa training camp mga kaigsunan. Unya, ang ato isip mga Kristohano, itudlo mo dyan nato, mabutabang tayo si katao. Dire, tabang tayo si katao, maluwa isa.